Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon atong pag-aablihon ang atong Biblia sa Mark chapter 8 verse 22 to 26. But once again, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo, 93 years old, nga mag 94 na pod hapit, si Lolo Isabelo Laure Sr. ug sa mga kaparentihan nako nga naminaw usab karon sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Mark chapter 8 verse 22 to 26. Ang giingon dinhi: Pag-abot nila sa Betsaida, dihay usa ka buta nga gidala sa pipila ka tawo ngadto kang Hesus, ug gihangyo nila si Hesus sa paghikap kaniya. Gigunita ni Hesus ang kamot sa buta ug gidala niya ngadto sa gawas sa balangay. Gituthuan ni Hesus ang mga mata sa tawo ug gihikap kini, unya gipangutana siya, "May nakita ka ba?" Mihangad ang tawo ug miingon, "Oo, nakakita ako og mga tawo apan mura silag mga kahoy nga naglakaw-lakaw." Unya gihikap ni Hesus pag-usab ang mga mata sa tawo. Niining higayuna mitutok ang tawo ug nahibalik ang iyang maayong pananaw. So dili din siya buta sa una, apan nabuta siya. Unya gipapauli siya ni Hesus ug gipahimangnuan nga dili una mobalik sa balangay. May the Lord bless the reading and meditation of His Gospel. So human sa mga panghitabo, sumala sa atong gipamalandungan ni adtong miaging mga semana, adunay mga tawo nga nagdala sa usa ka buta ngadto sa atong buhi nga Dios nga si Hesukristo aron hangyoon siya nga ayuhon ang maong buta. Ug nakita usab nato ang similarity sa pag-ayo sa Ginoo sa tawo nga bungol nga naka-record sa Mark chapter 6. Nakita nato nga gihikap sa Ginoo ang mata niini nga buta. Ug sama sa bungol ug ama nga giayo ni Jesus sa chapter 6, gidala usab ni Hesus kining tawhana sa awaaw nga lugar layo sa balangay. Pero aduna usab kalainan mga kaigsuonan sa pamaagi sa pag-ayo ni Hesus niining tawong buta. Gumikan kay dili nato himuong uniform ang pamaagi sa atong buhi nga Dios. Dili nato ma-trace ang pattern sa Ginoo. Gumikan kay hari siya. Daghan siyang pamaagi. We cannot impose our expectation sa pamaagi sa atong buhi nga Dios. Pwede niyang hikapon ang usa ka tawo aron siya maayo. Pwede niyang ibungat lamang ang pulong aron maayo sila. Kung kabubuton kini niya in that particular case, ug pwede gani nga pag-aayuhon sa Ginoo ang usa ka tawo nga naa sa balatian bisan pa og absent siya, meaning to say ang iyang physical or actual presence mga kaigsuonan wala. So adunay pagkasoberano ang Dios sa iyang pamaagi. Aduna siya pagkalabing labaw ug gawas pa mga kaigsuonan, dugang pa adunay mga leksyon nga gitudlo ang atong buhi nga Dios sa nagkalain-laing pamaagi nga iyang ginahimo sa tanan nga iyang pagpangayo mga kaigsuonan. In His usual practice, giayo ni Jesus instantaneously, but pasabot giayo dayon at once. Gi-demonstrate kini ni Mark over and over. Daghang gipangayo ang Ginoo sa miagi nga mga chapter nga atong gipamalandungan nga diha-diha dayon naayo just at once giayo sa Ginoo katong mga naa sa balatian. Pero sa iyang pag-ayo sa tawong buta,
wala giayo dayon ni Jesus. Murag dunay degree mga kaigsuunan. Una, gitutuhuan niya sa iyang laway ang mata sa usa ka tawo, and then gipangutana niya kung makakita na ba kini. Pero gimingon ang tawo nga doon na siya nakita nga tawo, mga katawhan nga galakaw-lakaw, pero mura sila og kahoy nga naglakaw-lakaw. So wala na dawat ni adtong buta ang iyang pananaw immediately, dili pareho sa iyang gibuhat sa miagi nga mga chapters. Ang pangutana ngano kano nga moment kini ang pamaagi sa atong Ginoo niini nga kaso sa tawo nga buta nga iyang giayo. Wala man niya giayo dayon, wala man gihatag ang rason mga kaigsuunan, pero kung atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo, aduna gayoy leksyon. Adunay leksyon nga gitudlo sa Ginoo kanato niini nga higayon. Gumikan kay ang tanang gipangbuhat sa atong Ginoo dili man walay tumong mga kaigsuunan. Adunay tumong ang tanang mga butang. So posible kaha nga giayo ni Jesus ang tawong buta niini nga pamaagi aron kita matudluan sa ato usab nga pagkalimitado sa atong pananaw nga espiritual. Ang pananaw mga kaigsuunan gigamit kini sa Biblia ingon nga simbolismo sa atong espirituhanon nga panabot. Diba? Kung doon na tayo usa ka butang nga wala nato masabtan, o gi-explain sa ato ka ng butanga, moingon ta og I see. Oh, nakita na nako. But pasabot, nasabtan na nako. So ang mata, ang atong pananaw gihimong simbolismo sa atong panabot. Gigamit kini sa Ginoo nga lingwahe sa John chapter 3 verse 3 ang giingon, sa pagkatinuod sultihan ko ikaw. Gawas kung ang usa ka tawo matawo pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Ambot pasabot, dili niya masabdan ang mensahe sa gingharian sa Dios. So ang pananaw gihimong simbolismo sa understanding. Hinaot nga nagkuha ninyo kana mga kaigsuunan. Now, tinuod nga kung wala ang new birth, gumikan kay ang Biblia nagaingon man nga ang tawo nga wala pa kang Kristo patay sa kasalanan. So kung wala siya matawo pag-usab mga kaigsuunan, dili gayud niya makit-an ang gingharian sa Dios. But pasabot, dili niya masabtan ang mensahe sa gingharian sa Dios. Kung ang tawo patay, nagpabiling patay sa iyang kalag. Muna giingon sa Ephesians chapter 2 verse 1, ang tawo nga wala pa kang Kristo, dili masakiton sa iyang kalag, kundi patay. Ang patay gyud, di gyud makadungog. Bisan pa usa ka libo kawali ang imong iwali niya ng tawhana, di gyud niya masabtan. Mo kini gipasabot ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 14. Ang giingon dinhi, apan ang tawo nga wala magbaton sa espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini ug binuang kini alang kaniya, kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. So kung wala gibanhaw sa Ginoo ang patay nga kalag sa usa ka tawo, dili gayud niya masabtan ang pulong sa Ginoo. Now, sa kaso sa buta nga giayo ni Jesus niini nga teksto nga atong pamalandungan, wala giayo dayon, wala totally nabalik ang iyang pananaw by certain degree. Una, nakakita siya og mga tawo, naaninag niya ang mga tawo, pero mura kuno og mga kahoy nga naglakaw-lakaw. So, maupod kini ang tawo nga giluwas sa Ginoo gikan sa iyang mga sala. Adunay mga butang nga dili nato masabtan dayon. Adunay mga tawo nga giusab sa Ginoo ang ilang kasing-kasing, gibag-o ang patay nga kalag, gibanhaw sa Ginoo, pero tungod kay baby Christian pa sila, or bago pa silang Kristohanon, daghan pa silang mga butang nga wala masabti, pareha ni adtong tawo. Kay balo siya nga mga tawo katong galakaw-lakaw, pero ang iyang pagtan-aw murag kahoy nga galakaw-lakaw. So na-restore ang iyang pananaw up to a certain degree, pero dili pa tibuok nga restoration sa iyang pananaw. Posible di ay nga usa ka tawo bago pang nahimong Kristohanon, bago pang nakabig sa atong buhi nga Dios, nasabtan niya ang mga basic nga mga doktrina sa Christianity, pero pag-abot sa mga laglom nga pagtulunan, laglom nga pagsabot sa pulong sa Ginoo, dili pa niya kini matugkad, gumikan kay spiritually babe pa man siya, or
spiritual infant or bata pa kayo diha sa Ginoo. Mura pag ang iyang pagtan-aw sa mga espirituhanon nga butang, nasabtan niyang basics pero mura pa og mga kahoy nga galakaw-lakaw. Mo kini panig-ignan sa gibuhat ni Kristo ni adtong butang nga wala niya giayo dayon, wala na restore dayon ang pananaw kundi by degree mga kaigsuunan. Spiritual ignorance. So simbolo kadto sa spiritual ignorance ni adtong miaging semana, spiritual dullness. Pero karon spiritual ignorance. Again, bata pa nga Christian, tinuod nga Kristohanon, tinuod nga nakabig sa atong buhi nga Dios. Pero gumikan kay bata pa, daghan pang mga butang nga ignorante siya. Muna nga kinahanglan ang mga pastor nga magpasabot kaniya, magpalapad, mutabang aron siya mutubo sa iyang espirituhanon nga panabot. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong. Una, the case for spiritual ignorance. Ikaduha, the causes of spiritual ignorance, ang hinungdan sa spiritual ignorance. Ang ikatulo, the cure for spiritual ignorance, ang tambal sa spiritual ignorance. So unahon nato ang unang punto, the case for spiritual ignorance. Again, sama sa akong giingon kaganina, kining tawhana bag-ong nakabig sa atong buhi nga Dios. Dili na siya spiritually blind, dili na siya buta spiritually, gumikan kay duna na siya naaninag. Pero wala pa niya kini masabti gayod. Sama ni atong tawhana, dili na siya buta, gumikan kay duna na siya nakita nga mga tawo, naaninag niya nga tawo kadto, pero ang iyang pananaw mura silag mga kahoy nga galakaw-lakaw. So nakuha po nato, adunay mga tinuod nga Kristohanon nga nakasabot na sila sa basic doctrines of Christianity, apan gumikan kay immature Christian pa sila, daghan pa kayong mga butang nga ignorante sila. I'm not talking about the unbeliever. Gumikan kay ang unbeliever, spiritually dead yun to. Butag yun. Gidescribe kini sa Ephesians 4:18. Ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit, nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios, kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Now, unbeliever kini, patay spiritually. Pero ang focus nato sa atong pagpamalandong karon, tinuod nga Kristohanon pero immature. Ignorante pa sa daghang mga butang. Gisimbolismo ni adtong butang nga giayo ni Kristo, naaninag niya, nakakita siya og figure sa tawo, nakasabot siya nga mga tawo to, pero ang iyang pananaw mura pa og mga kahoy sila nga galakaw-lakaw. So, keep in mind nga kung ang usa ka tawo makabig diha sa Ginoo, dili man siya automatic mahimong mature sa iyang pagsabot spiritually. Moagi pag yun na siya og spiritual nga pagkabata, spiritual immaturity. Mao nga kinahanglan nga mutubo pa siya. Kinahanglan nga adunay mutabang kaniya sa pagpasabot sa mga laglom nga mga pagtulunan sa Biblia aron siya mutubo sa iyang pagsabot sa pulong sa Ginoo ug pag-apply niini sa iyang kinabuhi. So bukat ang unang punto, the case for spiritual ignorance. Ikaduhang punto, the causes of spiritual ignorance. Unsay hinungdan nga ang tawo nagpabiling ignorante spiritually? Well, ang unang hinungdan, nasulti na nato, immaturity. Bata pa. Ang bag-ong Kristohanon, spiritually babe pa kana. Spiritual baby. Dili pa na siya makatulon og mga karne nga pagtulunan, mga gahi nga pagtulunan. Gatas pa, spiritual milk pa ang iyang kayang imnon mga kaigsuunan. Pero dili pa niya kayo masabtan ang mga laglom nga doktrina. So, by degree ang atong pagtubo spiritually. Gipalamdag sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug hunahuna by degree. Nagtuo ko nga ang tanang mga Kristohanon nagatubo gayod anam-anam mga kaigsuunan. Nang makasubo lang, daghang mga Christians nga nagpabiling ignorante sulod sa daghang mga katuigan gumikan kay wala nila gi-work out ang kakugi sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ug pagtuon sa pulong sa Ginoo. Daghan kay mga tawo nga nagpabiling spiritually immature, bisag dugay na kayong Kristohanon. Mo kini gi-describe sa Hebrews chapter 5 verse 12 to 14. Ang giingon diri, dugay na unta kamong nahimo nga mga magtutudlo. Apan hangtod karon
Nagkinahanglan pa kamog mutudlo kaninyo sa unang mga leksyon mahitungod sa mensahe sa Dios. Gahi na unta ang angay ninyong kanon apan hangtod karon nagkinahanglan gihapon kamog gatas. Ang nagkinahanglag gatas bata pa ug walay kasinatian bahin sa maayo ug sa dautan. Apan ang gahing pagkaon alang sa mga hamtong na nga nakabansay ug nakagamit sa ilang igtitilaw aron pag-ila sa kalainan tali sa maayo ug dautan. So nakuha nato mga kaigsuunan, daghang mga Christians nga supposedly teachers na unta sila, magtutudlo na unta sila pero nagpabiling bata. Hinaot igsuon kung ikaw Kristohanon, pamalandungi ang imong spiritual life. Nahimo ka na bang hamtong diha sa atong buhi nga Dios? Kung nagpabilin ikaw spiritually baby or spiritual babe, ngano kaha? Ngano kaha? Ikaduhang hinungdan sa spiritual ignorance kining gitawag og low expectation. Ambot pasabot niini. Kung ang mga tawo nga nagpalibot kanimo igsuon, mga immature people, magpabilin usab ikaw nga immature. Mao nga kung ikaw Kristohanon, kinahanglan nga makig-uban ikaw sa mga hamtong spiritually. Ang giingon dinhi sa Proverbs chapter 27 verse 17, ang tawo makakat-on gikan sa laing tawo, sama nga ang puthaw mahait pinaagi sa puthaw. So kung makig-uban ikaw sa mga tawo nga hamtong na spiritually, maapil po ikaw og hamtong, matakdan ka higala or igsuon. Busa gi-encourage ko kamo nga makig-uban sa mga tawo nga hamtong spiritually, adunay lawom nga pagsabot sa pulong sa Ginoo. Kung mga hamtong na nga mga pastors ang akong ikauban kanunay mga kahigalaan, that is a very humbling experience. Gumikan kay makakat-on gayud ako sa ilang mga kasinatian sa buluhaton sa Ginoo. Matakdan ka sa pagkahamtong igsuon. Busa kung ikaw batan-on nga pastor, you have to surround yourself with mature pastors. Kay makakat-on ikaw kung unsaon pagpadagan ang iglesia, kung unsaon pag-atiman ang mga kalag. Kung ikaw bag-o pa nga Christian, surround yourself with mature people. Mao gani nga importante gayud kaayo ang local church. Kung ikaw Kristohanon, you have to be a member of the local church. Ug dili gyud ka mag-absent kanunay sa pagsimba, gumikan kay sa simbahan, adunay mga hamtong nga mga kaigsuonan sa iglesia. Makatabang ka nato, maka-encourage ang ilang kinabuhi. Ikatulong hinungdan sa spiritual ignorance kining gitawag og poor teaching. Amo kini hadlok kay daghan kaayong mga churches nga gipasagdahan ang doktrina, gipasagdahan ang solid preaching of the word of God. Daghan kayong mga churches nga taas kaayo ang praise and worship. Hapit mag-usa ka oras unya ang pagtulunan sa pulong sa Ginoo, ang pagwali sa pulong sa Ginoo. Dali ra kaayo. Wala pay 30 minutos unya gikapoy na ang mga tawo. Daghang kanta, daghan kayog mga kalingawan sulod sa iglesia, pero ang pagtuon sa pulong sa Ginoo mabaw. Baliktaro nato kana higala. Mas daghan ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, ato gayud nga atimanon og duro ang pagwali sa pulong sa Ginoo. Mugani nga gihatag ang mga pastors sa church. Mga pastors nga kugihan nga nagtudlo sa pulong sa Ginoo aron ang mga katawhan sa Dios motubo mga kaigsuonan. Ephesians chapter 4 verse 11 to 15. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad, aron motubo ang lawas ni Kristo, hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbali-bali nga hangin sa pagtulunan, sa malimbungong mga tawo nga magpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Kinahanglan hinuong mutubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo pinaagi sa pagsulti sa kamatuoran uban ang gugma.
So dili gayud kabubuton sa Ginoo mga kaigsuunan nga magpabilin kitang bata, spiritually immature. Dili kabubuton sa Ginoo nga magpabiling hanap ang atong pananaw. Dunay pananaw pero hanap. Sama ni atong buta ba? Nakita niya, naaninag niya nga dunay mga tawo pero hanap, mura kuno og mga kahoy nga galkalakaw. Gitabangan siya ni Kristo, gihikap og utro ang iyang mata ug siya nakakita og tataw. Nahimong klaro ang iyang pananaw. So, adunay mga Christians nga hanap ang pananaw spiritually kay bata pa, spiritually babe pa, mga kaigsuunan, pero dili kabubuton sa Ginoo nga magpabilin kita ni ana nga kahimtang. Kinahanglan gayon nga motubo kita. Kinahanglan nga makig-uban kita sa mga hamtong nga mga katawhan aron kita makakaton. Ang ikaupat nga hinungdan sa spiritual immaturity kining gipasagdahan ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, nagtinapulan, gipasagdahan ang mga means of grace. Gipasagdahan mga na bunsay ang ilang kinabuhi, wala gayud makatubo gumikan kay gipasagdahan nila ang ilang spiritual life, neglect. Hinaot nga pamalandungan nato kini mga kaigsuonan. Mura og subo kay pamalandungon nga dugay na kita sa pagtulunan, dugay na kita sa atong Ginoo, pero bata paghihapon kita hangtod karon, dali ra gihapon manluod. Unya kung pangutan-on kita mahitungod sa doctrine of Christianity, sa gospel, dili kita makapasabot kay murag kulang pa kaayo sa panabot. Unya dugay na kaayong Kristohanon ha. Dugay kayong Kristohanon. Unya ludanon gihapon kay sa tanan, dali ra manluod, dali ra masakitan. Ang pasensya wala pa gihapon motubo, ang kaaghop wala pa gihapon motubo. Mga kinahanglan gayud kitang motubo mga kaigsuunan spiritually. Modangat na kita sa ikatulong punto, ang tambal sa spiritual ignorance. Unsaon man nga matambalan ang spiritual ignorance? Well, una, kinahanglan nga mahisakop ikaw sa kining gitawag og community of faith. Mahisakop ikaw sa usa ka simbahan nga seryoso gayud kayo sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang tawo nga buta gidala nila kang Kristo. O ang tawo nga buta nga nakaaninag na sa iyang pananaw pero hanap pa gitabangan sa Ginoo aron makakita gyud siya og duro. Kinahanglan nga mahimo kitang kabahin sa usa ka iglesia nga seryoso gayud kayo sa Sunday school, seryoso sa Bible study, ug makatubag sa atong mga questions. Kinahanglan gayud kitang mangutana. Kinahanglan gayud kitang uhaw ug gutom sa pulong sa Ginoo, mga kaigsuunan. Kinahanglan usab nga makugi kitang motulid sa atong mga kaigsuunan sa iglesia nga posible nga nagakupot og sipyat nga pagtulunan. We need to help each other grow. Mo kini nahitabo kang Apollos. Si Apollos gidescribe sa Bible nga mighty in the scriptures. Mighty in the scriptures, daghan kayong panabot sa scriptures. Pero dunay elemento sa ebanghelyo nga kulang. Gitabangan si Apollos ni Priscilla ug ni Aquila aron masabtan sa kinatibukan ang mensahe sa Ginoo. Mo kanay buhaton nato sa mga immature pa sa church. Mulid kita og Bible study, mutabang kita og pasabot. Tabangan nato atong mga kaigsuonan. Acts chapter 18 verse 24 to 26 ang giingon dinhi, may usa ka Hudiyo nga ginganlag Apolos nga taga Alejandria nga miadto sa Efeso. Maayo siyang musulti og batid sa kasulatan. Na matuto siya sa pagtulunan sa Ginoo ug sa dakong kadasig nagsulti siya ug nagtudlo sa husto mahitungod kang Hesus. Hinuon ang bunyag lamang ni Juan ang iyang nahibaw-an. Maisugon siya nga misulti didto sa sinagoga. Sa pagkadungog ni Priscilla ug ni Aquila kang Apolos, gidala nila siya sa ilang balay ug gisaysayan sa hustong kahulugan sa pagtulunan sa Dios. So, bright kining tawhana si Apolos pero kulang ang iyang pagsabot. Gitabangan siya ni Aquila ug ni Priscilla. Mighty in the scriptures pero kulang pa. Kulang pa gyud ang iyang pagsabot. Wa niya masabti ang ebanghelyo sa kinatibuk-an ug gitabangan siya ni Aquila ug ni Priscilla. Ingon ini ang atong buhaton sulod sa iglesia. We are to help one another. The mature should help the immature. Ug ang blind man, ang tawong buta, gitabangan siya sa Ginoo nga makakita og duro, gigunitan sa Ginoo ang iyang mga mata. Now, ang mga immature people sa atong church, dad-o nato kanunay sa pulong sa Ginoo. Dad-o nato kanunay sa pulong ni Jesus.
aron sila motubo, aron mahimong hamtong. So, katong gitutuhuan sa Ginoo ang mata sa usa ka buta, simbolismo kadto mga kaigsuonan nga ang pulong ni Kristo nga migawas sa iyang baba makatabang gayud kanato. So ang tambal sa immaturity mao ang kanunayng pag-ambit sa pulong sa Ginoo. Kanunayng pagkaon sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. The word of God is the chief means of grace for giving the knowledge of God. Dili ikaw mutubo spiritually kung nagpasagad ikaw sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Imong gipasagdan. 2 Timothy 3:16 to 17 ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. So, gidawat ni adtong buta nga tawo ang atong buhi nga Dios. Gigunita ni Jesus ang kamot sa buta. Jesus touched him. Jesus led him. And we need to be led by Jesus. We need to be led by the word of Christ. Kinahanglan nga mudot-dot kita kanunay, muyangu-ngu kita kanunay sa pulong sa Ginoo. So, dili kita makalaom nga mutubo kita spiritually apart from diligence. Gawas kon magkugi kita, kinahanglan gayud nga magmakugihon kita sa atong pagduol sa atong Ginoo. This demands diligent study. Mugani nga dinhi sa kahanginan. Gagasto kita, bayad sa istasyonan, sa radyo. Gagasto kita, mga kaigsunan, aron lamang matabangan ng mga katawhan. Ug ang buhaton sa mga katawhan, maminaw og duro. Dili ingon og taphaw nga pagpaminaw. Adunay kakugi nga gikinahanglan aron motubo spiritually. It demands the touch of Christ. So samtang nagawali kita dinhi sa kahanginan, nagasalig lamang kita sa gahom sa atong Ginoo ug sa balaang espiritu sa paghikap sa kasing-kasing buhuna-huna sa mga tawo aron masabtan nila ang pulong sa Ginoo. To know Christ is to experience Him. Pero dili kita mutubo sa atong relasyon sa atong Ginoong Hesukristo kung daghan kitag wala masabti sa pulong sa Ginoo. Hinaot nga nakita ninyo karon igsuon diha sa Ginoo ang importansya sa mas lawom nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Makugihon nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Makugihon usab nga pagtabang sa mga spiritually immature sa sulod sa iglesia aron sila mahimo usab nga hamtong aron motubo sila diha sa Dios ug aron mahimo silang mas galamiton sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. Ug sa mga wala pa kang Kristo, dili kamo spiritually immature kundi patay gayon, patay. Ang kawayan nga walay kinabuhi bisan pag imong itanom na sa yuta, imong bubuan, imong abunuhan, imong timanon kayo sa matag adlaw, dili gayud kana motubo kay patay man. Pero ang sanga sa kamunggay nga buhi, kung imo ka nang itanom sa yuta, mutubo gayud kana. Ang mga wala pa sa Ginoo, wala nang inahanglan og pagtubo, kundi nanginahanglan og kinabuhi, nanginahanglan og spiritual life. Ug ang Ginoo lamang ang makahatag og spiritual life. Nganong patay ang tawo? Patay sa kasalanan. In other words, higala kinahanglan maghinulsol ikaw sa imong mga sala. Kinahanglan imong angkunon nga dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas. Ang iyang pagkamatarong ug iyang dugo nga giula dito sa cross mao ang imong gikinahanglan aron ikaw maluwas. Ug kun modangop ikaw kang Kristo sa pagtuo ug paghinulsol, iya kang pagaluwason, iyang pagapapason ang tanan nimong sala ug suluban kaniya sa iyang pagkamatarong. Unsa pa may imong gipaabot, dangop kaniya karon, dili kaniya balibaran, iya ikaw nga dawaton, magamputa. Salamat o Dios sa imong pulong ning takna sa kahaponon ug among gipangayo o Dios ang bunga niini. Nagtuo kami o Dios nga dili masayang ang pagpangabudlay namo dinhi sa kahanginan gumikan kay aduna gyud kini bunga ug ang imong pulong dili mo balik kanimo sa walay kapuslanan. Salamat o among buhi nga Dios. In Jesus name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa
744-3030.